Sausa ka awit. Nakapiling na ipailay. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Andy. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan. Kung siya man. Recorded by X Thunder Gaming. Nga gibiyaan man nini mo pa. Nak, Masakit kaayo. Sakit kaayo, ma. Dong Andy, Tita. ikaw na'y bahala sa akong anak nung ha. Sakitan ko nga magtanaw niya. Sige, tita. Ay, excuse na. Trixie, naibaw mi nga sakit kayo. Pero kinahanglan nga dawaton nimo nga wala sa papa nimo. Auntie. Ay kabala ka. Wala to sa papa nimo pero narami para nimo, ha? Di ka na mo kasagdan. Salamat, Auntie. Salamat kaayo. May gani ka ni sugot ka nga mauban ako din small. Huwag ka magsigig mo din sa inyo. Kinaibaw man ko nga kung ikaw akong kuyog, malingaw ko. Dili ko magsige ko na una ni Papa. Ay kabala ka. Kabahala nimo. O sigurado gito nga malingaw ka rin malaw. Salamat ayo, Auntie, ha. Kaya naagid ka pirmi para na ako. Naibaw dyan ka unsaon ni mo para mugaan ang akong gipati. The best gid kaayo pa. Abin mo bay, kung apa ko makailan yung duha, magduda ninyo ko nga uya mo ni Trixie. Ha? Ano naman ba? Ang agay sweet mo kayo mo. So, kayo mo. Bay, inamigar ka nga ako ni Trixie. Di harag na kutob. Naibaw bitaw ka sa itong karting bihan, ha? Okay siya baga amiga pero di siya ang klase sa babae nga akong uyabon. Sure ka? Sigurado kayo. Oo, kung mauna. Ako na lang mo uya ni Trixie bay. Nga, saman, okay na mo? Okay rin. Okay rin. Yes! Salamat bay! Andy, nanguyab sa lito na ako. Mo ba? Gitinuod giday niya? Oo. Oo niya, sugban mo. Usog na. Butan mo nas baylito. No, di ko ganahan eh. Wa man ko makagusto niya. Ikaw unta to. Ha? Ako? Recorded by X Thunder Gaming. Ay. Itripan ko ni mo, ha? Namuha lagi ka? Lito ka? Uy! Ano good? Yung karte? Okay, paano makauyab sama ni mo, eh? Sakita sa di mo manulti, uy. Ha? Diyan na ka, uy. Hoy! Trixie! Hoy! Asa ka, oy! Hoy! Huwag yun ko reply yun, eh. Trixie sa chata. Nang luod yun siguro ito ba ako? Sagdanan to na ako siya, eh. Waton sa nako nga mawa ang sapot atong bayana. Ay, salamat. Maka-out ang ko. Haim to Trixie. Busy mo gito siya tibok adlaw. Wa, magid managad ako. Bay! Salamat kayo bay ha? Ha? Bay? Unsay salamat? Ay, ikaw mo ko na mo nag-ingon ni Trixie nga butan ko. Mo nagisugot ko niya. Uyaw na mo? O bay, gisugot ko niya. Nagunsa mo ka din, eh. Ano naman? Hindi ko pwede mo ni sa inyo. Mabinana kayo, uyab. Diretso si Montoyo. Trixie, abin ako, huwag kayo gusto ni Lito. Anong yung mo siyang isugot? Ano saman? Dito yun, mo kay laguton ni mo. Ha? Nga naman? O nga nang maglagot pa sa kuno ka? Ha? Ni-walk out ka? Ano pa? Sa tinuod lang, gusto mo magsabot sa akong gibati. May buong ko nga nung... Ingon adto ko naka-dagriak. Basig nagsilos ka? Ha? Ganong silos ko to. Kaya nakagusto na ka ni Trixie, pero walang kakibao. O karon nga nakita ni mo nga nanay laing nakaangko niya, wala ka makasabot sa mong gibati. Pa, Ako palimo no. Sultihi si Trixie sa mong gibati. Samtang dili pa wahing tanan. pa.
Naka-Andy, Trix, naana si Lito. Og tarong kay siya nako. Di na ko kayang pasakitan siya. kung mapaslito, may posibilidad ka. Mahal ti ka. Trix, Dugay na, Andy. Og sa tinuod lang, dugay na ko nagpaabot ka manguyap ka nako. Pero, nakahuna-una ko nga, amiga rakit ang tanaw ni mo nako. sorry, Trix. Dugay lagi ko nakarealize nga mahal ti ka. Kung natagan ako ni mo chance. Andy, mas piliun ako ang lalaki nga sigurado na nako sa sinugdanan pa lang. Mong sorry. Wa na tay chance. Kay nahibaw ko. Ang matudluan raw niya na ako nga akong kasing-kasing nga mahalon si Lito. Ug makalimtan na ti ka. Trix, Nakapilit na baka ang pilit kasakit o pagmahay mo akong gibati kay nauhay ko pagsulti ni Trixie sa akong gibati para niya. Ug ang nakasakit kay ibaw mi nga mahal na mo ang usag-usa. Pero di may gustong makapasakit og laing tao. Sa mga naminaw karon, kung doon na may gibati para sa usa ka tao, ayaw mo pagduha-duha og storya para wa mo'y pagmahay sa kinabuhi. Dinhi nilang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Kumusta kanyang tanan mga suking di paminaw? Nining handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista maghatag kinabuhi na kung sugilanon. Ako si Manuel. Sa dili pa nagkusugdan sa pagsaysay kinakong kaagi, palihog pagtugtog sa awit na naguluhan. Hanggang dito na lang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga matab-ang lady. Ang gatang matatampo nagdasangan nga Manuel. Bili. Ano sa iyo ba minimong gibiyaan? Pa, doon na si Mama ng yuta. Tabunan na si Mama yuta. Dili na nato siya makita. Mama! Mama! Anak, manood na sa ato. Ano ba kapaway na ta? Tunog na din sa gawas. Kita na ng duha pa. Wan naman si Mama. Wan na'y magluto para nato. Wan na'y matod na ka sa school. Anak niya pa si Papa. Kung sa may katugdaran ni Mama ni mo, sa buhi pa siya. Si Papa na. May mabuhat anak para ni mo. Anya? Namang ka work. Kung pa daw tayo itago ni Mama ni mo na ako. Nga may grabe na din siya sakit. Ako ta siya napatambalan. Buhi pa ta siya hangtod karon. Pa, Karon nga kita lang duha anak. Buhato ni Papa ang tanan. Nga kabarugan ko ako itong tanan kanimo. Isip imong inahan ug amahan CR. Isaan ko na. Ay, Diyos kita lalim may mangumpra ta na. Ingon din ini. Huwag kita kabot pa na kusbahay. Hindi ka nang kumpra.
Magdali-dali pa kong luto para sa umpamahaw. Ay! Oops, sorry. Mangka? Shilin! Ikaw? Manuel? Ikaw? Biyudan sa si Shilin. Kasi magdahom. So, sa nabuo katuig nga naminyo siya sa Cebu. Hinungdan nagkabuwag mi. Anya? Nabalik siya sa Leyte. Sugat siya mabiyuda. Ugwa pa sa siya anak sa namatay niyang bana. Siya akong first love. Pero si Bilin, may akong true love. Ang nahimo kong asawa. Uy. Kinsap ka ni Mitex. Uy. Si Shilin. Siya ka ni Mitex. Shilin, magdipo na lang ta. May nahitabo ng ginato. Nakabalik naman ta. Maayo ka ha? O para ba tuig sukat ka mabiyudo? Ako, magduha ka tuig kong nabiyuda. Ay kaso na ko. Di na tapos balingon ang sultis mga tao. Ay importante karon nga malipayon ta. O naginanglas ko binuhat nga ikauban ko. Katimbang ko kong kinabuhi karon. Manuel. JR, siya na karon si mama ni mo Silin, ha? Ang ikaduhan ni mong inahan. Ha? JR, isaad ko. Mamahimo kong buutan og mapinanggaon ni mong inahan. Mahalon ko ikaw sama sa kong pagmahal ni Papa ni mo. Ika na ba lang mo budget sa akong sweldo, ha? Ang gero itong hatag ni mo ang tanan kong kwarta. Mangayo lang niya ko kung doon ako kinanglanon. Sa papananglit sa pagasolina sa kong motor. Nga mo akong gamiton pa doon sa baho. Mahimo ra man gud nga magkuha ka na lang daan og imong bahin. Ang para konsumo lang din sa bahay ug ubang bayaran na lang imong ihatag nako. Ayaw. Asawa gud ka. Natural nga i-remit gid ako nimong tanan. Mangayo lang niya ko. Sige, ikaw mag-iko. Salamat ini ha. Ay, salamat. Nanik ko sa bahay. Gutom na ba ko na? Kasi kikiluto ko rin na Shilin alang sa panihapon. Uy! Jer? Anong nagyakam ka din sa gawas? Wapang ka kapag-kaili sa mong uniform. Karoon ka pa mauli? Lakman na to, be. Wa man ko makasud. Unsa? Hay, madi si Mama Shelly mo. Ako man ta siya nakita pa. Tuwala man ang yun na. Dua og medyum. Bonot! Swertihan din mo, Celine, oy. Kapila ka naman makabunot. Swerte yun. Bayad. Why call, ha? Digit pwede call. Muko, ilabada ko na. Ay, naku. Shelly? Uy, niyam lagi ka. Sayo ka man lagi na uli. Barog na diya. Upauli sa ato. Pauli!
ka ng masuko, no? Na napasanti ka? Mao din ay magibuhat sa tagwa ko. Manunggag madyong? Naglingaw-lingaw ra ko. O sa may gusto nimo nga maburyong ko dinis bay sa pagpinaabot nimo o sa imong anak? Nagbantay ka tas oras? Tiyo mo na! Nauli si JR nga nagyaka sa gawas. Kayo di magkasod. O guro pa ko magkauli. Dugay sa siya magkasod. Sorry, nalibot ko sa oras. Sorry. Giswerte man ko. Dako ni kay kong daog. Mga ay nalag kasukukot. Naglingaw-lingaw naman ko. Unya, wa pa man ka magaluto. Usa kami na ron. Gigutom naman ko. Gigutom na si JR. May kwarta ko. Magawas ta. Mag-barbecue na lang ta. Oh. Ay kabala ka. Akong kwarta ang akong ibayad. Nakadaog ko sa madyong. Mga unta, why limit? Ako ibayad. Bilin. Niadasad ko. Ako na ganito tulungan nun basta Lunes. Doon ka din sa sementeryo. Maayo kaya nagkaabot na din sementeryo karon, Manuel. Ma? Pamin ako, ma. Karon pagid ko makasudya nimo. Kay karon pa man ta magkita. Sayo sa di mo nakailis akong anak, uy. Ma, pasilo ako. Wa ko lang kapag ikong kugalingon. Lalaki ko, ma. O, may paginahanglan. Langita ka na malagog ipolis sa akong anak. Babae pag yung way hinungdan. Ma. Sugarol pa kaayo. May nakasulti ka nako nga sa madyungan nagyampungad ka ng imong asawa-asawa. Lingaw-lingaw naman ng iya, ma. Lingaw-lingaw. Kadako ron niyag kalainan sa akong anak nga si Belen. Ang naong atong akong anak, bayra gid in town. Napaabot nimo og sa inyong anak. Nag-atiman ninyong amahan og anak. Ingna kong bakakon. Mangwintas na gyud bukog ni anang imong asawa-asawa. Gabaan ka na sa akong anak, nga dali mo kaayong giilisan. Anong ngit-ngit pa ni Bay? Silene? JR? Hay mo? JR? Silene? Oh! JR? Di naman siya ka. Anong kikutasan man ka? Gawa naman ka sa gawas. Di mo ganahan din sa ato pa kay ngit-ngit. Ay, pong bitaw kung anong ngit-ngit? Pamantay kurente. Oh. Ingon na to silingan. Giputlan ta. Ngano na putla man tag kuryente? Wa ba di mo bayri ang kuryente? Tungod kay wa na'y kwarta. Mamaganing nagduwa kong madyong. Pilaypad. Swertihon ko ano makabayad ako sa kuryente. Gitsi na pagkaungan ni Mas Madyong! Muna ka nagbusit! Oh, basit ako ron! Basit ako ron! Pero naglingaw-lingaw ra ko! Nagwaldas ka sung kita! Dili na lingaw-lingaw! Wa ka kay labdi! Basta kay ang imong katungdanan ni Isbay, katungdanan yun na! Dili na ko! Dili na ko! Magbuwag na! Dili ka kasaligan! Dili ka mayong asawa! Dili ka ikabilig bay! Magbuwag na! Di ko alam kung tama ba ito. Linisan ako upang maintindihan ko ang buwang sa puso. Mahal ko nang ta si Shilin, pero nahanaong tanan tungkol siyang pagbabaya. Gisabot ko lang unta siya siyang pagduwag Madyong, pero napuno na ko. Dako kasi kalainan sa namatay kong asawa. Sa pagkakaroon, gibubo ko lang kang JR akong panahon. Ingon man ang akong pagmahal. Dinhin lang kutob, more power sa RMN.